So napod ko isda pare sa akong kanon. Sa akong kanon. Luto na akong kanon. Nga ang akong isda ako na kaning balihon. Nagpilit man. Wow. Ang kilo ani dinhi sa amuan ng isda mga kaibigan 260. Ambot sa diya sa inyo ha. Kay isda diri sa amo nihit mahal. Nya kay lisod diya gid kaayo di kamo sudan. Malingon ni aning sudana diri sa amoa sa bukid. Malipay namin yan ang sudana mo basta yung ani na. Mahin na lang ni. Punta sa asin ragyod ang isuwa. Salamat lang sa Ginoo. Ani.